Patay ang usa ka amahan human nahulog sa gimanihong pick-up duol sa Crucing Cuevas, Trento, Agusan del Sur kagahapon sa hapon, Enero 2, 2024. Nahitabo ang disgrasya samtang pasaka kini sa dalang NRJ Trento, Santa Josefa. Sumala sa investigasyon sa kapulisan, kalit matod pa nga miabli sa sakyanan ang anak nga kauban sa biktima samtang nagdagan ang sakyanan. Daling giwahing sa amahan ang pultahan aron nga maprotektahan ang iyang anak. Apan ang amahan na hinuon ang nahulog ug nabunal ang ulo sa simento hinungdan sa iyang kamatayon. Daling gidala sa ospital ang biktima apan nakutluan gihapon kini sa kinabuhi. Nagbangutan ang pamilya rason nga mihangyo sila sa radyo sentro nga dili nganlan ang biktima og ang iyang anak. Butang nga among gi-respeto. Sa laing bahin, patay ang usa ka 66 anyos nga lola human giputlan og liog sa iyang silingan nga lalaki gamit ang sundang didto sa Purok 1, Barangay Kanayugan, Bayugan City ning lalawigan sa Agusan del Sur. Alas 11 ang takna sa buntag kagahapon, Enero 2. Giila sa kapulisan ang biktima nga si Rosalina Abing Asilo, 66 anyos, minyo, usa ka negosyante o residente sa naisgutang lugar. Samtang ang sospek giila sa kapulisan nga si Mario Fortun, 15, silingan raw sab sa biktima. Sumala sa sospek niadtong Enero 2, alas 7 ang takna sa buntag, miagi siya sa balay sa biktima ug iyang gihangyo nga hipuson ang basura kay basin dunay mga bildo ug matunok ang nangagi sa lugar, labi na ang mga bata. Matod sa sospek, imbis nga magkasinabot silang magsilingan, nagyaw-yaw kuno ang biktima o giakusahan siya nga usa ka kawatan. Nasakitan ang sospek nga si Fortun kay ginganlan siya kawatan nga makapasakit sa gibati kay maulawan kuno ang iyang mga anak nga nganlan siya og kawatan. Tungod niini, nag-inom ang biktima o gibalikan niya ang 66 anyos nga tigulang o gigulgol niini ang ulo o gisuroy pa niya. Matod sa sospek, wala siya magmahay sa iyang gihimo kay dili siya gusto nga maulawan ang iyang mga anak. Apan, nangayo kinig pasaylo sa pamilya sa biktima o sa iyang kabanay nga iya raw sab mga silingan. Arnel Cortez sa Radyo Sentro Agusan para sa Newsline Philippines. Stay safe!